birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord.
rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God.
God's love that I am, sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of our Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa makausapa, makiigsunan, ato ipadangat atong mga pasalamat ngadto sa Dios tungod sa mga panalangin nga atong nadawat. Ug kining tanan dili kita angayan, pero tungod siyang gugma ug kaluoy, abunda niyang gihatag kanato. Ilakip usab nato og pagpadangat ang pasalamat sa tanan nga milampos sa ilahang mga examinations ug mga kahago ug mga paningkamot. Pasalamat ni adtong tanan nga nagmasakiton, nga milahutay sa ilahang gipas-an nga cross. Pasalamat ni adtong mga tawo nga kanunay nagsuporta sa media apostolate sa Archdiocese of Cebu through CCTN. Og pasalamat ni adtong mga namatyan tungod sa gasa sa divine consolation nga ilang nadawat tungod sa pagdasig ug pagampo sa uban. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Busa, mudangop kita karon sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Nagkakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Diyos sa kahitasan. Kadaig sa iyang mga tao, dinis sa Yuda. Ginoong Diyos ng iyong hari, Diyos Amahan makakataong sa tanan. Nagasipa kami kanimo, nakapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawakas sa salat sa kalibutan, kalooy kami. Ikaw nagaligos sa to sa Amahan, dawata ang pagamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing walang dulong, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari. Og ingna siya, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, o gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa paanhiun ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom. Ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Og isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini ug walay makasira. Musira siya ni ini ug walay makaabli.
Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok. Og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako dito sa imong balaan nga templo. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, ipatalinghugan mo ako. Imo akong gilikon sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, pagkabahandianon gayud sa Dios og pagkatulog karon sa iyang kaalam og kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom,
Kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa huna-huna sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya. Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon. Ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsuunan, sa makausapag gilarawan sa balaang kasulatan ang kalawom, ang pagkatulog karon sa kabahandianon, kinaadman o kahibalo sa Dios. O kini sila iyang gipadayag sa madagayaon nga paagi ngadto sa tibuok kabuhatan alang sa kaayuhan sa tanan niyang binuhat. Ug busa deep in our hearts kita makaingon, faith
in Jesus Christ as the only Lord and Savior, as the God with us, as the Emmanuel, is the fitting and proper response to this divine revelation. Palihog pamalandungin ninyo. Letter of Paul to the Ephesians, chapter 2, verse 8. Makaigsuon na naidetalye ang atong ebanghelyo karon nga kinahanglang dili gyud mulabay sa atong unahuna as insignificant. Ug unsa man kini? Ang first line gyud sa ebanghelyo. Asa gani ni nahitabo kining panghitabo nga gisgutan sa atong ebanghelyo karon? Unsang lugar? Murag bag-o ra man tong gibasa, nakalimot naman dayon ta. Caesarea Philippo. Caesarea Philippi. Kung atong iinato, Caesarville. Dapit ni Caesar. Ngano man nga mao man gyud ni giuna paghisgot. This place must be very significant. Otherwise, wa na lang gi-appeal ni. Naingaw na lang, niadtong sa kadapita, gisukna sa Ginoo ang iyang mga tinunan, ana na dayon. Pero nganong gihaguan jug suwat sa ebanghelista nga nahinabo ni didto duol sa Caesarea Philippo. Matud pa sa mga batid sa kasulatan makaigsuonan, kining Caesarea Philippo usa kini kadapit, progressive kaayo nga lugar. Diin naglana sa pamulitika. Nindot kay paminawon, naglana, oozing with politics. Munay una, ikaduha, tungod kay progressive kay nga lugar, ang iyang pamaagi ug ang iyang lifestyle sigurado gyud ta nga halayo ra sa pagka Dios nun. Worldly kaayo ang maong lugar. Sa ato pa gituyo sa Ginoo nga ang background sa iyang pagsukna sa mga tinunan mahitungod sa ilang pagtuo kaniya usa ka dapit nga dili supportive, hostile maingon tangpunga sa mensahe sa ebanghelyo. Naalam ko na hinumduman nga sugilanon mahitungod niini. Na ako ni usa ka kura paroko dinhi sa syudad makaigsuonan nga naanad siya ba nga ang mga traffic enforcers, mga parokyano po niya. So sa pilara istorya, easy ra kay niya nga musupak sa mga traffic rules. No left turn, pwede ra siyang left turn. Kami nga mga okay ra pads. Ana ra kaya mga parokyano. Nahitabo bitaw ko no makaigsuonan nga nag-reshuffling. Unya ang napuli dito dili Katoliko. Wa siya ka linggat niya na. So naanad siya la, sige to tanang mga no entry makasoda siya. Pila ra istorya, gidakop siya sa maong bag-ong traffic enforcer nga dili niya parokyano. Ug ang pare, mura po Ginoo mingon din siya. Abri din siya. Wa kakailakin sa ko tanawan ning akong liog pakita niya yung Roman color. Mingon din pud taong dili Katoliko. Wa ko kaila nimo sir, pasensya. Siya kaila pare ko. Unang tungod sa imong gihimo nalangay ko sa akong schedule. Pare ko. Ang di pod Katoliko dali kay nakatubag. Ningon po dayon. Ay bisag madre pa ka sir. Di gyud ko musugot nga di tikatikitan kay ni supak ka sa balaod trapiko. Makigsuonan na mga sitwasyon nga dili supportive sa mensahe sa ebanghelyo. Na mga lugar nga dili supportive sa Christian message. Unya kini mo'y gigamit sa Ginoo nga background. Ngano man, haron ang pangutana niya would take on a special significance. Pareha ra gud sa pangutana nga maka-afford taani. Kung ang mag-istoryahan ay anak sakop sa pamilya nga igo-igo rag income, meaningful ang question pero dili controversial, dili ba? Kay nang nag-budget gyud in town, maka-afford ka taani. Pero kung ang maong pangutana ipangutana nimo in the presence of someone who is very rich, nya mangahas kag ingon maka-afford ta ani, mahimo siyang controversial. Kay posible man ang adunahan nga dali tumingon bisag dauban pa hinuon ti ka ginamit akong kwarta ngano mangutana maka-afford ba? That's the wrong question. So inaana sad na special kaayo ang pangutana sa Ginoo kay ang background, ang venue usa ka lugar nga dili supportive sa iyang misyon. Unya ang mutubag sad
Misamot nga dili sayon alang nila. Mao to nga it took a lot of courage on the part of Peter to declare publicly, "You are the Christ, the Son of the living God." Makaigsuunan, sa atong katilingban karon, naapod tayong mga bag-o nga Caesarea Philippo sa atong kinabuhi. Mga dapit, mga sitwasyon nga dili supportive sa Christian message. Unsa man kini ang atong modernong panahon, ang atong highly secularized society. May gani wa pa ni maabot sa tua. Simba ko moabot ang panahon nga naanay legislation nga ibawal ang pag-ampo in public. Tungod kay ang atong katilingban highly pluralistic na, dili lang mga Kristiyanos. What if moabot ang panahon nga mismo gani ang atong public school dili na pwedeng magmisa ta didto? Di na butangag mga imahen sa santos ang mga government offices. Can you imagine kung moabot na? Kaysa ubang nasod ilana naman. Lisod, dili ba? Naghinay-hinay na sa ato ang kalibutan. Ug dili imposible nga moabot po na sa ato dinhi sooner or later. Highly secularized society ug usa ka panahon nga maisip na to nga post-Christian era. Nga tungod ni ana, ikapila na jud ko kabantay kanang naimudapit na kong mangaon sa gawas. Nay uban ning taong Katoliko nga maningkamot pa jud padayag sa ilang pagtuo pero nanay pag-ukon-ukon. Inig panguros, pastila mura na nag-abog og langaw. Liba. Kay mauwaw naman. Pero naipipila nga okay jud kay magdungan ng pamilya, ana gyud na. Ana ipakita gid nila nga Katoliko sila nga nangaon ni anang highly secularized society. Gamay ra kay nang butanga pero nagsugod ng atong inconvenience, discomfort sa pagpadayag sa atong pagtuo ni Kristo. Moderno lagi nga Caesarea Philippo kining atong sitwasyon karon. Mangutana ko ninyo, labi ng mga batanon nga niya karon dinhi, is it normal sa inyong social media interaction to talk about the Lord once in a while? Nangutana lang ko, I'm not judging you. O kita sa atong mga friendly conversations, mutumaw bang topic mahitungod sa Ginoo? O murag kuli kay na kay mauwaw ta? Kay murag simang out of topic, out of place ang paghisgot sa Ginoo. O gamay ra kanang butanga, dili na dinagko, dili na ikamatay, pero inconvenient na, uncomfortable na ta. See? Naapod ta sa modernong Caesarea Philippo. Unya ang Ginoo karon gihagit ta. Who do you say that I am? Nya mingon ta, Lord, pwede among ihunghong nimo? No. Say it aloud. I want everyone to know unsay imong pagtan-aw nako. Kana mo'y hagit nato makaigsuonan. Manghinaot ta nga tagaan unta ta sa kaisog ni Pedro, tagaan ta sa kinaadman nga gihatag sa Dios ngadto ni Pedro sa pagpadayag sa tong pagtuong Katoliko, ilabi na sa mga sitwasyon, sa mga dapit, sa mga kahigayunan nga nanginahanglan nga hisgutan mahitungod kang Kristo. Kana mo'y hagit alang kanato. Nya kung nakabantay mo, wala matagbo ang Ginoo sa first question, who do people say that I am? Kaya ang tubag nakita man niya kaluoy sa mga tao di ay nga wala kay makasuhito nako. Ay lantan-aw nako kutob ra gyud diri, prophet. Usa ka magsasangyaw sa pulong sa Dios. Wa siya makontento ni ana, pero in his heart nakasabot siya. Okay lang. Kay layo man ni mga tawhan na god, wa man nako ni atiman na pag-ayo. Pero sa iyang mga tinun-an nga iyang personally formed according to the gospel values, he expected more. Mao to nangutana siya sa second level question. Difficult question this time. What about you? Who do you say that I am? Ug ang tubag ni Pedro, nakahimo niya nga star student, ningon tang punga. Husto ang iyang tubag. Ikaw mao si Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Makaigsunan, ipadayag unta nato na kining maong kamatuoran sa unahuna, sa pulong ug sa buhat, ilabi na sa mga sitwasyon nga foreign ang Ginoo. That's the challenge. Kaya ang atong pagkakristohanon, dili man lang diha sa mga sayon nga sitwasyon.
ang atong pagkakristohanon masukod kung anaata sa kalisdanan ug naata sa mga sitwasyon nga ang pagkakristohanon becomes a liability. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sama kang Pedro, makaila unta kita kang Hesus nga mosalig. Mutuaw kita. Amahan, pamatia ang among pagampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo og mulambo matag adlaw diha sa pagtuo og sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuhuong pag-alagad sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga panudlo sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga batan-on manggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga sila nga nanag-anto sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay nga wala gyud tagtungod nga mohipos kanila, makadangat sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. O Dios sa walay kinutubang gugma ug kaalam, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Minahal, pag-ampo kamo, makinig ako og inyong sakripisyo, dawato nunta sa Dios nga mahan, ang mahigugmaon sa tanan. Alang sa pagdaig, ayon sa inalan, alang usap sa O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw kayo sa ngani sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak, sa pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gipabalik, pagpakighiusa kanimo, pinaagi sa dugo sa imong anak, o sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimong simbahan, aron mausa sila sama kanimo amahan, nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan ug magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo sa Diyos, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagamuman, Santos. Punong ang langit o yuna sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos ikaw amahan ug gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos. Nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan.
Busa amahan, ani kini mga gasa, himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak na si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimong bidayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik. Amahan sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna de sa pagtuog pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutana. Naglaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong Ginoo sang pitong taang Dios Amahan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. God be the glory, to God be the glory, to God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me, with
your ear, in your ear. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka nga mong mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nining tungura atong iampo atong makaigsuunan nga nagmasakiton sila nga naa silang tagsa-tagsa ka mga panimalay tungod sa nagkalain-laing mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makahibulong makiigsuunan kay gipangutana ni Kristo ang iyang mga tinun-an kung kinsa siya, buot niya nga ipadayag nila kung kinsa siya. Pero pagdayong tapos sa ebanghelyo, miingon siya nga, ayaw ipanabi kang bisan kinsa. Makaigsuunan, ang maong hangyo sa Ginoo temporary lamang para ni adtong gutlua nganuman. Kay kung mapadayag nga siya mao ang Mesiyas, niya wa pa mahitabo ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, ma-misinterpreted siya. Sabtunon niya sa mga tao nga siya Mesiyas nga gamhanan, mugamit og kusog, mugamit og political power, mugamit og military might, aron pagtuman sa iyang kagustuhan. Ang gusto niyang masabtan sa mga tao nga ang Mesiyas nga gamhanan, mubuntog sa kalibutan, pinaagi sa iyang pagpaubos, o sa iyang kamatayon. Sa samang pagkaagi o sa makaigsuunan, karong panahon na atong bantayan ang pagsangyaw sa ebanghelyo nga hawa sa cross. Kana ganing gitawag na prosperity gospel, preaching the gospel without the cross. Atong hinumduman, worship without sacrifice is empty. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin sa Dios. Ginoo, masayo dun taog mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyanos sa langit nun nga mga gasa nga ilang nadawat sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. With faith and hope
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,